Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa dahil sa iyang kaagi ka doon? Nagkining sa kababay nga taga Mabulo, Cebu City. Ang tuwang tatampo, nagdasangan nga April. Ay, salamat. Makaulit na taon. April! April! Oh, Boyax. Muli na ka? Oh, nga naman. At tuo sa itong amigo na ka dito sa liyugaw. Ipabot ni mo. Ha? Nga naman? Nako na siya importanteng isulti ni mo. Unsa man? April, kuan kining... Ganina ragi ka nagsigikingon og kuan. Adayon na kuno na, bi. Unsa na ba? Ikulbaan mong gugo. Ha? Ikaw Rico no murag yung kag dili amigo. Ngano uy, sulti na dayon. I love you. Ha? Amaw ay, ayaw pag sige ginanggaw, uy. Sulti na ba? Sige na, pagdali na kay mauli na ko. Lagi. Seryoso ko. I love you, April. Rico. Anya, niyon sa man ka? Wa na ko makatingog dayo, uy. Nilakaw na lang kog diretso. Unsa? Nga naman? Na-shock man ko, bi. Amaw. Chance sa unta to nimo kay crush kaya ka na nimo Rico, diba? Nga nagpadidi, pagid ka? Mahadlo ko nga maguba ang among friendship, day. Maong mas okay ra na ako nga ingon ani na lang, mi. April. Love ka tika, April. Love man sa tika, Rico. So, kita na? Uyab na ta? Uyab na ta. Mau ba? Pwede ba kung makis ni mo? Ha? Kiss? Sige na. Sige, good. Hoy, April! Day? Naunsa ka diha, uy? Nagkinuktok man kanya, kalit man lang nagbudlot ng simod di mo. Ha? Oy, nag-daydream na sad ka, no? Ang mahugid ka, uy. Sugta na lagi na si Rico. Para dili ka mag-daydream na kutob. Sige ka. Mo-graduate na beta hapit. Basig magbahay ka. Day. Hindot na ba sa hapit na human ang klase eh? Magsige na tag-practice para graduation. Sa? Oo. Makalaglaag na ang mga estudyante. Barag ikaw, good? Sige laglaag diri sa mga classroom. Siyempre, naam ka. Ay, kilig ko na rin. Ni, kaluod di mo, uy. Day April, tingog sa diha, uy. Ha? Di na lang tamo sa mukon, good. Maikog tanin yung duha ni Boyax, uy. Ana, agad April. Support yun na mo. Asa man day si Rico? Wa lagi mo mag-uban. Wa siya ron. Nagsugat sila sa iyang iyaan sa airport. Naabot man gikan sa Manila. Aron, dadon na siya badoong balik dito. Mular ka si Rico sa Manila. Dili man ko makatugoy. Rico, pakatulgan ako. Pahawa na sa kong una-una. April,
Naunsa man ka, di ba ka mahimutang liha? Katong na kuno. Graduation na ba ni mo, ugma? Oo, ma. Graduation na namo, ugma. Ugma, unay katapos ang higayon nga makita na ko si Rico. Congrats na to, guys! Congrats na to! Boyax. Si Rico? Ha? Ito na. Nag-apa sila silang flight. Anak, kinagpaabot ng imong mga paryente dito sa ato. Oo, ma. Nak, padong festa din sa ato. Pwede ka mo leave sa trabaho, anak. Sabado man na, ma, di ba? Oh, may duty ka, anak? Wa ko'y duty, anak, ma. Ay, salamat. Naagad ay makatabang-tabang na kugloto din he. Ay, ubay-ubay rabat ag bisita, anak. Sige, ma. Tabangan ti ka, anak. Pagkuha pa mong pagkaon, ha? Napay daghan dito. Oh, Day. Day, where are you? Nga ako sa mo. Dili na ka busy? Ori sa salong buyok, free. Ha? Nari ka diha? Nga naman. Basta, alin na dayon. Salamat, giniri, giga, April. Siha ni mo, eh. Tagsar mo ko kita ni mo. Nga, dool raman unta inyo din sa amo. Dali, dali. Niya sa sud. Busy lang gid bitaw kaayos traba. Oh. Rico? Hi, April. Kagwapo niya. Nisabot sa kagwapo. Na uli na day ka? Kanos alang? Kaya tumiyagin si Mana. Si Lauren Dihay, akong fiancé. Fiancé. Day, magkuha sa tag soft drinks na. Dali! Inom sa Dili ko ng soft drinks. Beer ako. Ha? Abi na kung dili ka mo inom. Puslan man. Dali. Mag-abli tag beer. Guys, ay mo pala ka, ha? Kamu nilay nahibili na mong bisita. Nya, tagsarbe kita makita ninyo. Mauna lang may bay kay Uh-huh. ako pang ihatod si Lauren sa ila. Mau ba bay? Hmm. Sige, sige. Di na akong pugong ninyo. Ikaw, April. Anya ako. Magtagay pa ta. Paulian ang gustong manguli. Sige! Asang baso? April, murag na sobraan niyo ka. Natunga na ba si Risa? Bay, So ka lang. ako na bahala ni April. Oh, bay. Ibalik na ka. Ako na ihatod niya sa ila. Dili ko. Buera ko ko. Ano ba problema nimo? Kuan, atuon sa nako sa Risa, ha? Ha? Ano problema nimo? Ano hubog man kay ka? Sabi si labot ni mo. O gano'n amang ka din eh. Ewan fiancé mo ati man na ayaw ako. April, dili man nimo uyak kung nailhan nimo. Di man kaingon ini sa una. Gano'n, Rico?
Nagtuo ka nga sud sa unom ka tuig way mausab. April, Nausab na ko, Rico. Ikaw nausab na sad ka? Ang wa lang yun mausab kay kaning litsin akong feelings para nimo. unsa? Sud sa unom ka tuig. Ako ning giluom-luom ang akong feelings para nimo, Rico. Kay baho kang gado? Kay mahadlok ko. Mahadlok ko nga kung dili mo work ka tong relasyon, mawa na hinuon ka na ako. Maong mas gipili na ako nga magpabilin ang atong friendship. April, Pero ang nakasakit kay nawa ang atong friendship, Rico. Nawa ka na ako. Dugay na kay ko gusto mo sultinin mo I love you too. Pero April. ako pa manigisulti mo karon eh. Sa una pa unta. Kabugo biyan ako. Pero ikaw, payo naman ka. Kasluno naman gani na ka. Congrats, Rico. Og hangyo lang nako. Ayaw kong imbitara sa imong kasal. Kay dili na nako kaya ang kasakit. Ayaw nagbalik sa kong kinabuhi, Rico. April. Sa tibuok na kong kinabuhi, usa sa pinakadako na kong gimahayan, nga wa ko musulti dayon ni Rico sa akong feelings para niya. Ug puslan man nga kaslunon na siya laing babae, mas gipili na lang nako nga dili na lang gyud mi magkita pag-usaba. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.